Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Karon ang unang Domingo sa Adviento, First Sunday of Advent. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 25 ngadto sa 28 ug versikulo 34 ngadto sa 36. Si Jesus miingon, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kalibutan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balud sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga gahom sa kawanangan mo tipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog og hangad kamo kay haduol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod niining kinabuhia kay tingali unyag makalitan kamo niadtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, sama sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.